Usa ka ginang ang napaanak nga wala sa oras. To the rescue dayon ang mga pulis. Baby luwas nga gipanganak. Ano ang detalye? Himsog ug luwas nga napaanak sa mga sakop sa Talomo Police ang usa ka ginang sa iyang baby girl kagahapon sa buntag. Nagatang og taxi ang ginang atbang sa police station aron unta magpatod sa ospital dihang kalit kining nagbati. Dihang nabantayan kini sa mga pulis og ni Police Corporal Sarchel Regidor. Dali kining miresponde uban ang mga police recruit. Isip usa ka registered nurse malampuson og luwas nga napaanak nini ang bata. So with no hesitation, I immediately took our medicine kit and then wore my gloves. So pag abot namo sa atbang sa in front of the station, so nakita na namo ang pregnant woman on act of delivery na sa iyang bata. So what I did, gi-assist na lang nako kay syempre between life and death na pud ng mga anak. Human na pagawas ang bata, gidala-gilayon kini sa usa ka pribadong ospital sa Bangkal, Davao City aron masuta ang kahimtang sa baby. Nalipay kuno silang nakatabang og garbo nilang moserbisyo sa isig kaingon sa bisan unsang sitwasyon, isip pulis. I am so grateful to have a job like this, sir, as a public servant, so that I could help people in times in this situation nga like sa emergency cases, sir. Despite sa tong kahimtang karon that we are facing a health crisis, so as a police officer, sir, anytime 24/7 100% nagaresponde yun mi. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.